Daghang konsumidor ang mitsabaw sa gipatumang rotational brownout sa NGCP sa mga lugar sa Negros Oriental. Matud sa Negros Oriental 2 Electric Cooperative. Gipatuman ang manual load dropping tungod sa red alert status nunot kini sa kakuwangan sa supply sa kuryente sa probinsya. Sa laing bahin, giangkon sa Noreco 2 nga gamay ra ang mga konsumidor nga mibayad sa ilang electric bill. Kini human gimando sa Energy Regulatory Board nga dili mamutulog kuryente sa mga konsumidor nga dili makabayad sa ilahang bill subay sa krisis sa lana. Tungod niini, nabalaka ang Noreco 2 nga dili sila makabayad sa generation o sa transmission fees nga posibleng moresulta sa pagkaputol sa supply sa kuryente. Subay niini, aduna sila'y hangyo sa ilang mga konsumidor. Dapat i-move down ang demand kung pwede maghimo dayon og katong mga energy saving measures para magamay ang demand para di maabot sa red alert. Kasi sa red alert mo naman ang naanatay manual load drop kanabang rotational brownout.